karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember, darling, all the while. Uy, niya na yung nurse. Hello. Mugawas una ko, Justin. Nabitay nurse. Hello, sir. Uy, mabuka naman din imong mga mata, sir. Okay ra ka? Kumusta naman imong pamati? Paningkamot nga mabaskog ka, sir, kay daghan tagbuhato nun. Gwapo gid ay kaayo ka, sir, no? Kay baw ka, certified nurse aid ko. Pwede kong muatiman nimo. Oh, maglisod ka sa pagsulti. Nga naman di ay, nabagok ng imong o? Kaluoy. Okay na siya, nurse. Okay na kaayo, kuya. Wa man siya hilanat. Salamat, miss. Sige, kuya. Ato sa ako, kuya. Sige, sige. Gwapa ko na to ang nurse. Kung moti mo atiman ako, dali rin kong mahiyo. Mubatanon pa akong kasing-kasing. Yalis! Yan ang pagkaon, tiyo. Misamot na yun ko ka Inotel Romero. Te, naa na sab ka, ana. Duwatan na lagong nahitabo, te. Unsaon man, god, nga nakaban na mo kagway po angod. Unya, wa pagyubatikon. Mas maayo pa si Carlin. Wa siya mo bati og kasakit. Sama ni ining ako kipati karon. Aw, batikon madyog kasing-kasing si Arlene na, te. Naliman ka. Hantod karon, wa pag siya mo pauli. Naantos pag yun niya ang kamingaw nimo. Nganong dili man ko parehas niya kaligon, Romero. Ay, sus, te. Lain man sa gyud og kapalaran ng tao, te. Mo ba? Si Carlin. Ha? Kaniyat lang, Romero. Aw, sige. Hello? Hello, Carlin. Kumusta naman mo di, ate? Nakabalin na mo sa bahay nga akong giabangan para ninyo? Oo, Carlin. Pero, ay, nagasto-gasto ka lang yun. Kay may bahay bayaon tata. Puro sa kasakit ang bay, ate. Karong panahon na, gikinahanglan nimo ang bagong lugar. Kanang lugar nga, dili mo pa hinumdum nimo sa imong mga kasakit. Pero, wa na ko'y mga tiil, Carlin. Ate, gikuhaan kag mga tiil. Aron dili ka na makaapas sa imong bana nga way hinungdan, te. Carlin, Nara ba ang nurse diya nga si Kathy? wa pa man siya. Wa matingal ito siya makatultol din eh. Ako ra siyang chatan. Ug hatagan sa address ni Dapita. Mutunga ra to diha. Pag-amping lang gid ate, ha? Kinahanglan makabalik na ko sa ospital. Hi, Mara. Hello? Ang sige kay business aning payhan natin sa among lugar. Taod-taod naman siya din eh. Hello. Kathy? Nakabantay ko nga taod-taod na ka din eh. May business ka ba nga gipadagan ining dapita? Oo man. Bakasyon na ning ako. Kapoy mo gud ang akong trabaho. Ngano? Unsa man gid mo trabaho? Nag-manage kog eskwelahan sa mga nursing aid. Oh, mao ba? May eskwelahan sa sa physical therapists. Wow! Muna akong business sa Cebu. May bakasyon lang ko para mag-relax panagsa. Nganong
Unsaman ka na may gi-manage nimo? Sa tinud-anay lang, certified nurse aid ko. Dito ko sa gawa sa trabaho. Nakatigom ko, mao nga nagtukod kog business nga mao sa akong trabaho. Physical therapist sad ko. Sa ato pa, maayo di kang mamasage. Yes. Mag-session anya ta, ha? Sige ba? Tuod, may bakante kong building sa Leo. Doon sa mini gym sa resort. Mahimo nga mag-social taan na. Magbutang taog, massage pa. Ikaw ang bahala sa mga tao. Ako ang bahala sa mga kagamitan. Oh, okay. Murag nindot na nga idea. Sige, mag-meeting ang yatabahin, ana. Muato na ko sa hospital, kaya nga akong boyfriend nasa hospital. Oh, really? Okay. Sige. Bye. Bye. Niuyon kita ko ang panawin. Mara. Justin, paabutan ninyo ang dako ninyong problema. Ate, na ko'y pangutan na ba? Pero alag kalain ha. Kaya basin niyag malain ka ba? Kay abi pa lang, negative ka ni paran nimo. Bitaw ti ay. Ang ako bitaw pangutan natin, okay ra ka dinit sa gawas. Kaya kung tanawon ti ka ti mordi madyo ka okay ti. Bitaw ti sure ka nga okay ra ka ti. Okay ra ko, Romero. Sige te. Mitubag naman ka, mulakaw na ko ti ha. Kumusta na sila? Nangumusta na sa galan ni Justin Bagtik ti og Mara Bagag Lips, ha? Gusto lang ko mahipaw sa kahimta ni Justin. Wow. Sana all. Bisan ipasakitan na kati. Mangumusta na gihapon kaniya, ha? Sultihin ako, Romero. De. Una ti, si Miss Mara, baon nagpadagan silang negosyo. Samtang si Justin, tuwa pa sa hospital. Siya yun nagrebihan sa inyong pagresgrasya, te. Siya yun. Romero, Baon na, te. Narutla na yung taon sa gaba, tawhana. O si Miss Mara, nakuhaan po. wa na sila umaabot nga, baby. Oo, te. Dili yung musugot ng Ginoo nga mahimo sila ginikanan. Pero, te, sayang sa dino. Kaya kung manganak si Miss Mara, ibirin siya yun ni Aron. Mapapriso ni mo sila. Para unsa pa man. Ha? Para unsa pa nga ako silang ipapreso, Romero. Hala, no? Ano mo tagam sila, te? Aron may kapanaminan ng uban. Nagkana laging mga bit, luha yun ang imong ibahog, ana. Ano nihilak mo sa kaoy? Naan sa kanang imong luha nga daliking mo to. Masakit masad akong kasing-kasing nga natin. Ay, masakitan masag. Ayan akong tagda pa, Romero. Dili man ko mandati nga, dili ti ka tagdon. Kaya ako man ko'y nagatiman ni mo. Ayaw na lang kong atiman na. Nasabar na tiyo eh. Kana yun ang dili mahimo, te. At man nang yun di ka, no? Kaya mauman ang akong gisaan ni Carlin. Justin, doon ako inindot nga ibalita ni mo. Baayo kinagbata ka na. May business kong nahuna-unaan. Og may kasosyo na ko sa maong business. Kay bao ka? Mapunan na sa mga tong offers sa mga guests na to. Labi na gid sa mga langyaw. Magtukod og massages pa. O, diba? Nindot nga idea? Og ikaw ang akong i-assign ni anang maong massages pa, Justin. Ikay mo manage, anak. Ate, kalimti na lang lagi si Justin. Uy! Pasagti na lang ko, Romero. Na, balik na sana. Nilalagitaon ka na ako mahimo pasagdan, te. Tungod kay ako, ang imong guardian angel. Uy, may tao? May tao. Kinsa man kanina do kay. Wa pa may amigo sa among mga silingan. Kuan. Hello! Uy, Nadi na si Alice? ha? Niyaman. Ako na si Kathy, ang physical therapist ni Alice. Gipaani ko ni Carlene. Ikaw di ay. Logawa. Nakurat manggod ko nga.
nakakita ko gwapa. Hala no, gwapa di ay ko. Oh. Thank you. Dali. Come in. Thank you. Yeah. Hi, si Ma'am Alice. Indaluyo. Dali. Ihatod di kang ito niya. Dili na di makasulti si Justin. Ate Alice, niya nang imong therapist nga gitawagan ni Carlin. Hello, Ma'am. Hello, Kathy. Kainom pa man kanako no, dito sa ospital. Oh. Gitawagan ko ni Miss Carlene para mo massage nimo. Katulos sa usa ka semana. Dinhi una mo ha. Akong tawagan si Carlin. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!